Malampuson og malinawon nga natapos ang Sinulog 2026 human sa gimanaban ng 5.2 milyon nga mga tao ang misalmot sa tinuig nga selebrasyon. Sumala ni Police Colonel George Ilanan, Officer in Charge, City Director sa Cebu City Police Office, ang banabana sa mga tao kay gibase sa opisyal nga datos nga gipagawa sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Dugang pa ni Colonel Ilanan nga bisan pa sa daghang mga tao sa rota sa parada o sa Cebu City Sports Center, ang selebrasyon kay nagpabiling generally peaceful. Busa iyang gidayeg ang mga kapulisan sa ilang sayo nga pagpangandam o hugot nga koordinasyon sa lain-lain nga mga ahensya sa gobyerno og mga force multipliers. Samtang ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kay walay natala nga dagkong mga kadaot pagkahuman sa pagdagsa sa milyon-milyon nga mga deboto og turista apan adunay mga nakaagom og gagmay nga mga kadaot sama sa heat stroke ug dehydration apan dali ra silang gitambalan sa mga medical team nga naka-standby sa tibuok syudad. Nahibalan usab nga ang gidaghanon sa mga tawo kay giingon nga usa sa pinakadako sa kasaysayan sa Sinulog. Hilabi na tungod kay ang kadasig sa mga pagpasundayag ug mga contingents gikan sa lain-laing bahin sa nasod na hibalik na. At the peak, according to CCDRMO, we peaked at 5.2 billion. Our source is CCDRMO, which is a member of the Multi-Agency Coordinating Center. Then we only have 152 minor injuries, meaning And then this kind most of them kararaning kulap. Sa pikas bahin, ni paambit usab og mainitong pagtimbaya si Pope Leo XIV sa Augustinian Community sa Basilica Minor del Santo Niño de Cebu uban sa pasalig sa iyang espirituhanong kasuod sa tanan nga nagtigom alang sa tinuig nga selebrasyon sa Fiesta Senior. Sa giluwat niini nga pamahayag nang hinaot kini nga ang pagsaulog sa Sinulog kay mahimong usa ka oportunidad sa pagtubo sa pagpasalamat sa sakramental nga grasya sa bunyag nga naghiusa kanato kang Kristo ug sa naghimo kanato nga mga anak sa Dios ug mga miyembro sa iyang simbahan. Nakadayeg usab ang Santo Papa sa tanan nga nanambong alang sa selebrasyon sa mahigugmaong pangaliya. Hinungdan nga kinabubuton nga nihatag kini sa iyang apostolikanhong panalangin isip timaan sa kalipay o paglaom sa Ginoo. Gikan sa dakbayan sa Sugbo kini si Bombo Joanna Cañete and this is a Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!